Maayong adlaw katawhan sa Dios Archdiocese sa Uzami sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Uzami gikan dinhi sa Immaculada Concepcion Mission Station sa Concepcion Misamis Occidental kini nausab si Father Jesse Langgam magahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw karon nga Huwebes sulod sa simana o mga adlaw human sa Miyerkules sa Badlis Pebrero 15, 2024. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsuon atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang anak sa tao kinahanglan nga mag-antos pag-ayo kisalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa mga gadaguan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug banhawon sa ikatulo nga adlaw. Ug miingon siya sa tanan, kung may buot mo sunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpas-an sa iyang krus sa tanang adlaw ug magsunod kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, magluwas niini. Aduna ba'y makuha ang tao kung maiya ang tibuok kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi? Wala gayon. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko na ni Kristo bayang adlaw pag-usab kaninyong tanan. Sama sa akong giingon sa unahan, aniya na kita sa mga adlaw sulod sa Kwaresma. Kagahapong adlaw, Miyerkules sa Badlis ug karon Huwebes human sa Miyerkules sa Badlis o Thursday after Ash Wednesday. Dihay istorya nga para nako haom kaayo sa ato ang ebanghelyo karong adlaw. Usa ka tawo nga nawala sa iyahang panaw di sa disyerto tungod kay after all labi na niadtong nakaanha na sa disyerto katong naa nagpuyo sa mga lapit nga dunay desert. The desert is kining cunning and unpredictable, no? Dili siya matag-an, no? Tungod kay mag-usab-usab ang iyang terrain tungod sa hangin. Nawala siya samtang sa naglakaw siya, samtang nawala siya spending his energy walking na tungha siya nining usa ka gamay kayo nga shack nya tuod man tungod sa kauhaw tungod sa iyang baktas dali-dali siya dagan pasulod sa shack aron mangita og tubig pero wa gyud siya nakita nga tubig pero naa siya nakitaan nga usa ka karaan kaayo og tayaon nga kining water pump yang gibumbahan aron mo muagas ang tubig pero sa iyahang kadismaya wa gyud tubig nga miagas samtang galuya siya nga milingkod tupad sa water pump nasangkilan sa iyang siko kining usa ka galon nga jutay sudlan pod no og tubig nga puno sa tubig apan sa kilid sa galon dunay nakasulat didto you have to pour the water from this jug to make the pump work. Ihuwad ko no tong tubig no sa water pump sa tubig atong tubig gikan sa galon ngadto sa water pump aron himuong kati kation ang tubig. Nya naay gibutan nito PS. Be sure to refill the jug with water for the next user, no? Or for the next use. Matod pa. Samtang nagbasa siya ani uban ang pagbati nga giuhaw na siya kaayo, thoughts were racing into his head. Ako bang iyabuning tubig o hurot? Ug akong iyabon pananglitan tungod sa katayaon ning water pump dili na muagas ang tubig. Suswa gyud tubig kung mainom. If I pour all the water, I could lose everything tinuod. Matod pa sa iyang hunahuna, kung akong ihuwad ni tanan, I could lose everything. Kay lagi maura man to ang tubig nga iyang nakit-an o nga anaa dito sa duol gyud niya nga sure gyud tubig nga pwede na niyang imnon. Pero kung ako ning hurot og hulog, huwad, kati sa tubig, kung pananglitan, dunay tubig nga muagas, then it could yield for me fresh and cold water. Dili pareha ato nga na-stuck na tungo sa kadugay sa panahon nga way nakagamit niya itong maong tubig. Or ako na lang ning imnon. Mo nagunahuna nasa iyang hunahuna. Ako na lang ning imnon gawas instead nga kung ihuwad o ikati sa tubig ning water pump, ako na lang ning imnon. Namalandong siya pag-ayo. And after a while, human sa iyang pagunahuna, iyang hurot og huwad ang tubig sa
galon ngadto sa water pump. Hinay-hinay niya nga gi-pump no ang pump nga karon doon na nay tubig nga iyang gikati. And at first wala gyud tingo, wala gyud tubig. Nagkagot hinuon og nag-igot ang tayao na kaayo nga water pump. Pero pagkadugayan niyang pump sa tubig, niagas gikan sa water pump ang fresh and cold water no nga na nigawas gikan sa water pump tungod sa iyahang pagkati sa tubig. Kung nakainom siya, gipuno niya ang galon sa tubig, nya gidugangan pa gyud niya didto. Katong gisulat dito nga, you have to pour the water from this jug to make the pump work. PS, be sure to refill the jug with water for the next use. Gidugangan pa gyud niya dito sa ubos og believe me, it really works. You have to give everything away before you can have a refill of good water. Kinahanglang imong ihurot una og huwad ang tanan nga niya dining galon aron makabaton kag presko ug maayong tubig alang kanimo. Ang ebanghelyo karong adlaw mga igsuon naghiskot kanato mahitungod sa hagit nga giset ni Jesus before his disciples. And this is a triple recipe as to how to become true disciples of the Lord. Tulo ka mga recipe aron nga mahimo gyud tang tinuod nga mga sumusunod sa Ginoo. Deny the self, take up the cross daily, and follow Him. Talikdan og kalimtan ang kaugalingon. Isalikpay ang kaugalingon, pas-anon ang krus, ug musunod sa Ginoo. Mo nang giingon diha, if anyone wishes to come after me, he must deny himself and take up his cross daily and follow me. Ang first recipe is self-denial, mga igsoon. And Jesus today in the gospel demands this kind of sacrifice for every disciple nga musunod sa Ginoo. And this is, I think, the first necessary condition of discipleship. Self-denial. Usa man ang self-denial, mga igsoon, o salikway no, o magpagdumili sa kaugalingon sa binisaya mga nga nadungog nato sa ebanghelyo. Self-denial is a summon to submit to the authority of God, our Father, and to Jesus, our Savior and God. This is a challenge nga ang atong kaugalingon atong ipasapnay sa Ginoo. Kini usa ka hagit nga dili na ta mosalig sa atong kaugalingong katakos, sa atong kahibalo, sa atong kapasidad o abilidad, kundi ngadto sa Dios. Wala pod ni magpasabot that Jesus wants us to become murag mga zombies ba no nga kanang murag sana maghulat ta mitaw sa instinct no nga sa tadalhon, or murag robot nga ano naka-program daan unsay buhaton. Self-denial requires the denial of our carnal self, the denial of our egocentricity. Instead of self-deifying our urges, self-denial allows us to follow what God wants us to do, even if dili nami oy desire sa kasing-kasing sa tao. Itong Sabado ako na ninahisgutan dito mi sa bukid para muhimo sa Love the Poor program kauban sa mga taga-Pinyan, no, nga mga kauban nato sa misyon ni Father Joel Agad and company. Di usa ka buok, I think nasa mga 90 years old na to si nanay. Siya mo'y pinakaunang naabot sa grupo. Siya po'y unang nakadawat no sa among gipanghatag nga mga gifts. Natandog ako sa iyang gisulti, dayong pauli na namo. Ingon siya, manguli na mo, Father. Yes, nay, manguli na mi. Unsa man inyong madalaan ni? Wala man mi ikabalos, ikapadala ninyo og balos. Then tubag si Father Joel niya. Which I think mao po'y akong tubag unta no kon wala lang ko maunhi pod ni Father Joel, ingon siya. Wala man mi manganhinay aron naay makuha. Nanganhimi aron naay ikapaambit.
Self-denial, mga igsuon, is an attitude where we begin to forget what we want aron nga mas mo pasulabi ang kung unsay gusto sa Dios ug unsay maayo alang sa uban. Self-denial, dili po ni siya ingon og sadistic na, no, kay kalimtan ng kaugalingon o pasakitan ng kaugalingon. Dili po. This is a kind of attitude where we put our trust wholly and solely to God. Siya nga nagtan-aw sa atong mga panginahanglan. Ikaduha nga recipe, mga igsuon, is the challenge to take up our crosses daily. Sumpay ni Jesus sa iyahang paghisgot sa unang bahin sa Ebanghelyo, sa iyahang pagpasan sa iyang kaugalingong krus. Beginning with his self-denial, sumpay ni sa iyahang pag-una, no, sa maong tahas nga mopasan sa krus. Sama ni Jesus, mga igsuon, we cannot also avoid our crosses. Every day sa atong kinabuhi, naagid tay mga palasunon, natay mga cross. And it is always with us, everywhere we go, even in whatever situation we are into, naagid ng cross. Mao ni nga hagit na to, mga igsuon, mao nga mupas-an anang cross adlaw-adlaw. And kay bawo tingali pud mo sa kasinatian nga basta maghisgot nga ni tag cross, ang mapasabot ni ana maong atong mga mabugat nga palasunon nga usahay mao naghatag og kaluya sa kinabuhi. Nga pagkapawala sa atong kadasig, makapasubo sa kaugalingon ug pagbati. Naara nato na kanunay uban nato. Our crosses can be our rejections, moments of pains, staying staying faithful even in a kining challenge and difficult marriage already, mga banag asawa nga nagpabiling matinud-anon bisan kon lisod na kaayo ang ilahang pagpuyo uban sa ilang partner, loving your black sheep in the family, sa imong mga anak, forgiving a relative or a friend nga nakapasakit nimo pag-ayo, posible nga cross na. Posible pod nga kining musulti og maayo sa uban bisan kon kahibaw ka nga na ay dili maayo nga angay untang isulti mahitungod niya. Kanang maningkabot ka nga mo raise people positively instead of bringing them down. Kana nga mga klase sa mga cross, mga igsuon. Sometimes even included na diha kanang being misunderstood for whatever good nga imong gibuhat, o butang-butangan ka og dili maayo bisan maayo ang imong tinguha. Or even when our prayer life seems to have dried up. Kanang mga moments nga murag wa naman atong ganas pag-ampo. Mao na atong mga crosses. Carrying our cross is a challenge to endure whatever it is, hardships, pains, and sufferings that we are facing right now. Ang pagpaningkamot nga dili madaog, hinuon mula hutay taliwala nining maong pagsulay, maoy tawag sa pagpasan sa krus, mga igsuon. Ug karong panahon na, mas daghang hagit nga gikinahanglan atong sa gubangon. Apan dili man ni pwedeng atong ibulag atong una, deny the self. Katong sa deny the self, you remember that yourself is being carried by God. So nguni nga nigpas-an nimo sa imong krus, bisan kon kahibaw ka nga bugat ni nga palasunon, pero naa man ang Ginoo nga kauban nimong nagpas-an o nagpas-an nimo, nagsapupo nimo. Unang lahutayon gyud tungod kay naa man siya nga naguban og nagpalanangin kanimo. Ang ikatulong nga recipe, mga igsuon, is to follow him. Sundon si Jesus. Jesus represents discipleship as a matter of following him. And following him is based on taking up one's cross and self-denial. Mao tong unang gauna ganiha. Diha sa pagsunod sa Ginoo, mga igsuon, gitawag taniya nga musubay sa iyang nasugdan, musunod sa iyahang nasulti, muhimo, musuhid sa iyang nabuhat. Self-denial, taking up the cross, this all leads to that, following Jesus. I-deny ang self, aron ang kabubuton sa Ginoo mao'y matuman, following him. O paningkamutan nga mulahutay sa mga pagsulay, sama nga si Jesus nilahutay sa iyang pagpasakit sa krus.
Sakto si Dietrich Bonhoeffer sa iyang pag-ingon, when Christ calls a man, He bids him come and die, accepting death to everything that the carnal self wants to possess, aron nga ang gusto ni Jesus maoy atong mapuy-an. Diha kuno sa pagsunod kang Jesus, iya kitang gitawag gikan sa kinabuhi ngadto sa kamatayon. Kamatayon sa atong kaugalingong mga intensyon o tinguha nga tawhanon aron mo kuyanap sulod nato ang kabubuton nga Dios nun. Ug aron ang atong mga kinabuhi mahimong kinabuhi nga nagsangyaw gyud kanunay adlaw-adlaw isip iyang mga tinun-an sa iyang kabubuton. Nang hinaot ko mga igsuon nga karong panahon na taliwala sa daghang mga pagsulay labi na ning panahon sa Kwaresma, mga hagit ug mga cross nga atong gipas-an, atong paningkamutan nga ang kabubuton sa Dios kayud mao atong matuman adlaw-adlaw ug maningkamuta nga mupas-an sa bisan unsa nga atong gipas-an karon ug gisagubang nga mga kalisdanan, knowing full well that God is with us in our sufferings. And then when you have done that, denying the self and carrying our crosses, you have done what step is necessary pagsunod sa Ginoo. Hinaot paunta. Mga igsoon ko diha ni Kristo, dinhi na lang kukutob apan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong, tuguti una ko sa pagtunol sa akong greetings sa tanan nga karong adlaw nagsunod kanato dinhi niining atong programa. Salamat kaayo ninyo sa inyong makanunayon nga pagsuporta ug pagpaminaw nining atong pamalandong. Labi na gyud sa mga suki natong tigpaminaw diha silang tagsa-tagsa ka mga panimalay karong adlaw naa sa ilahang mga TV, radyo, uban naa sa ilang mga cellphone nagtan-aw nining atong pamalandong. Salamat kaayo ninyo. Salamat sa mga pamilya nga makanunayong nagsuporta kanato ug sa simbahan. Labi na gyud sa atong pulpito sa kahanginan ang DXDD. Kaninyong tanan daghan kaayo nga salamat. Ako pod nga espesyal nga pasalamatan nining pamalandong. Kagahapong adlaw nagsaulog ko sa una na kong misa karong tuiga sa Concepcion Elementary School. Akong pasalamat kang Sir Richard Mijares, ang principal sa pagdawat niya nako, o kang Sir Dudong sa elementary school, sa principal Dudong sa elementary school. Salamat po sa paghuyog sa misa, no. Yan, nagkasinabot mi nga magmisa ang elementary school kada third Wednesday of the month, dayon ang high school pod kada first Friday of the month, no. Kanang conducive lang nga oras nga dili pod makabalda sa ilahang mga klase. Salamat kayo sa inyong mga paningkamot, sir, no. Sa pag tabang nato alang sa katisismo, alang na sa mga kabatanunan, no, sa simbahan. Salamat pod kaayo sa mga katikista sa parokya nga naningkamot, no. We set our focus now, especially these following months, para sa pag-prepare sa mga first communicants nato, no, sa mga kapilya, labi na gyud sa atong mga eskwelahan, aron nga few months from now, kasama sa gibuhat na namo last year, magkasugod na pud mi sa amo ang first communion, no, alang sa mga grade 3 o grade 4 pupils, no, sa atong mga eskwelahan. Dayon, we as well begin our paningkamot nga kada misa nato sa high school maka inculcate no, o mga 15 minutes nga catechism sa mga estudyante, no. Labi na tubag sa mga pangutana nila, mga kalibog sa mga issues nga karon gisagubang sa simbahan, nga ilang na dungog wala nila masabti, no, daghang mga butang, no, kinahanglan ato itudlo ngadto nila. Salamat kaayo Sir Richard Mijares o Sir Dudong, no, sa elementary school o sa mga katikista, no, sa parokya. Karong simanaha I will be moving from chapel to chapel para sa amo ang monthly visit sa Friday o mapuhon Friday, adto ko sa Palu 4 o Kuyot, sakop sa mga sitio na sakop sa Barangay Bagong Nayon. Naka-communicate na ta didto sa mga taga didto, labi na mga schools, no, dining maong dapit ang mga kapilya para magka-apil tag duaw sa mga estudyante, no, sa mga eskwelahan, para ma-prepare nato sila anang gihuna-huna nato nga first communion para sa mga estudyante, mga pupils. Dayon pagka Saturday adto ko ugma sa ato ko puhon sa Barangay Marugang o Barangay Upper Dapitan. Dayon uli ko pagkahapon
Dayon sa Sunday, I will be in Barangay Mantukoy, dayon Virayan, and Barangay Pugan. No? Laing visit. No? Dayon pagka Lunes, before ko muuli din sa parokya, adto ko sa Barangay Newcastle. Duawon ako sila after the Love the Poor program. Dayon Lingatungan, dayon Susuon, dayon pauli nga ni sa bukid, no. I mean dinhi sa bukid mo to tuan pabalik dinhi sa parokya. Please, I ask of your prayers, no, for more strength, no, alang nako sa pagpaningkamot, for complete healing sa akong tuhod nga wa pa gyud mauliig sa fully sanglit wa pa man mobalik ang iyahang muscles, gamay pa siya gyud ang tudron, pero dili na ko nihimuon nga babagpod, no, para sa misyon nga gisangon nako dinhi, no, sa parokya. So please pray for me, no. Salamat kay sa inyong mga prayers. Karong Pebrero 25 di ay mga igsuon ang mga kabataan sa parokya, kabatan-onan sa parokya, uban ako og sa mga pipila kasakop sa evangelization team mangadto na sad mi sa Barangay Marugang, no. Barangay Malvar, Maligubaan, aron mohimo sa Kids Fellowship. This is a one part, no, of the Love the Poor program nga among gihimo, which is kanunay na nimong gihimo kining Kids Fellowship. Sugod pa ni adtong mga tuig wala pa ko dinhi ma-assign, where we gather children sa mga kapilya, amo silang i-catechize, dayon among paambiton, no, og jutay pagkaon, no, gikan sa daghan mga magtutuo nga ganahan mo paambit sa ilang mga grasya. So please support our Kids Fellowship. Akong pasalamat sa mga constant kayo nga supporters ni ini, labi na gyud ang mga kabatan-unan sa parokya nga karon nagtrabaho na sila, no. Salamat kay ninyo kang Honorable SK Almi Umandam, kang Ma'am Leslie Puyod, kang Ma'am Freshmay Umandam, sa uban pang mga kauban nato sa parokya nga supporter kay ining maong katuyuan. Niadto pong Pizza G's kitagaan ko og kining jutay amount, no, nga enough po na ito ikasuportan ini maong programa ni Ma'am Chrisma Bangawel. Salamat kayong Ma'am Chrisma, no, sa imong gipabalon. Ako po ni ipaambit po sa kining February 25 nga Kids Fellowship sa mga batanon para dugang, no, palit og pagkaon nila, og anything nga pwede natong ihatag nila, paambit nila. So salamat kaayo. Ako po nga greetings og pasalamat sa mga kanunayong suporta sa mga kauban nato dinhi sa Concepcion, labi na gyud sa LGU Concepcion headed by Mayor Jesse Vinia, kang Vice Mayor Ronald Montipon, ug sa mga SB members. Salamat kay ninyo sa inyong makanunayon nga suporta ug tabang nato dinhi sa parokya. Salamat pud kang Ma'am Merlin Anticamara nga ato ang municipal treasurer, no, kay kini siya magkita mi basta mo anak ko sa munisipyo kada bulan sa binulan nga misa. Nala si itunol na ko nga amount pod nga ingon niya, Father, ay lagi saba ni Father kay may nalang ni panud-an nimo. No, salamat kay Ma'am Merlin Anticamara and family. Salamat kang Ma'am Sherry Joy Rudas sa makatunayong tabang, sa pamilya ni Brother Mingo Gayula, kang Ma'am Girlie Hinutan, Ma'am Elma Burungan, Ma'am Grace Aranas, pamilya ni Tatay Abraham Baluyos. Salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagtabang o pagsuporta kanato dinhi atong programa. Sa tanan nga karong adlaw nagsunod ni ining atong pamalandong kaninyong tanan daghan ug daghan kaayong salamat. Mga igsuon dinhi na lang kukutob, ayaw kalimot ang pulong sa Dios, ang ngayan gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan gayud ang tawo mga igsuon nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kakahoy nga gitanumdaplin sa sapa kansang mga dahon, bisan konting init dili gayud malaya, ug timpo sa tingbunga mamunga siyag maayong mga bunga. Igsuon ugma na usab uban sa panabang sa atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misamisnon ug ang Birhen sa kuta, ang Dios sa kanunay magapanalangin unta kaninyo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay igsuon.